Nagkatapok ang mga aspirant sa local election sa probinsya sa Sarangani aron manumpa alang sa hapsay ug malinaong 2025 midterm elections. Ani report. Dungan nga namaktas ang mga aspirant sa lokal nga posisyon sa Sarangani Province atol sa Unity Walk sulod sa Provincial Capital Compound sa Alabel, Sarangani adlong Biyernes. Ang aktibidad gipangunahan sa COMELEC Sarangani agig pagpakita sa panaghiusa sa tanan alang sa hapsay ug malinawon nga 2025 midterm elections. Sa sulod sa gym, dungan silang nagpahigayon og pag-ampo kon interfaith prayer. Gisundan kini sa candidates briefing kung asa nagpahimangno ang COMELEC sa aspirants sa responsableng pagpangampanya nga magsugod karong March 28. And hopefully, because gusto niyo mag-serve ho tayo ng buong puso. And hopefully, during the campaign period, we do the honorable thing by respecting our opponent, by respecting our co-candidates, and by respecting the rules and regulations of the Commission on Elections. Nanumpa og mipirma sab ang aspirants lakip na ang COMELEC apil ang kapulisan ug kasundaluhan sa Integrity Pledge aron ipadayag nila ang ilang saad nga mahimong matinud-anon sa ilang intensyon. Samtang atol sab sa programa, gipakita sab kung paunsa ang paggamit sa Automated Counting Machine o ACM nga maoy gamiton karong eleksyon. Nahulog siya. Count siya natin. This is the VVPAT. Yung voter's receipt ko sinasabi. So ito din na i-check ng mga botante. Then ihulog dito sa set natin. Then okay na. Nang hinaot ang COMELEC Sarangani nga sundon sa mga aspirant ang mga polisiya alang sa hapsay ug malinawon nga eleksyon sa Sarangani Province. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.